Duha ka weather systems gipanidan sa pag-asa. Usa niini adunay posibilidad nga mahimong unang bagyo sa tuig. Nagdasok ang mga tao sa Pilgrim Center sa unang adlaw sa nobena sa Fiesta Senior. Devote City giandam alang sa mga deboto sa Senyor Santo Niño gikan sa gawas sa Sugbo. Sinulog 2015, magsugod na og mga adlaw pinaagi sa engranding kick-off activity. Dancing inmates sa Provincial Jail muhalad og sayap alang sa Santo Papa. May ngapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 8 sa buwan sa Enyero, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang hatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, libuan ka mga deboto sa Senyor Santo Niño ang misalmot sa penitential walk alang sa pagbukas sa unang adlaw sa novena sa Fiesta Senior. Nahimong opening salvo Glenn ang tinuig nga Walk with Jesus. Ang procession giubanan ni Ryan Sorote. Bisan nagtaligsik, sayingan ng abot ang mga deboto ni Senyor Santo Niño sa Fuente Osmeña alang sa tinuig nga Walk with Jesus. Full force ang kapulisan nga mibantay sa tibok ruta gikan sa Fuente Osmeña hangtod sa Basilica Minore del Santo Niño. Nagkadaghan ang mga deboto diyang gisugdan ang paglakaw nga mipuno usab sa usa ka lane sa Osmeña Boulevard. Ang tanan nga nagkinahanglan sa iyang Diyos noon kaluoy may unta nga mapaminaw no sa atong mahal nga Santo Niño. Giban-abana sa kapulisan nga miabot og kapin 70,000 ang miapil sa prosesyon. Giban-abana nga mikabat og kapin 20,000 ang nagdasok sud sa Pilgrim Center. Gisugdan lang ang misa ding miabot ang urna sa Balaang Bata. Mensay sa rektor sa Basilica ang paghiusa sa tanan aron mabuntog ang mga problema uban sa pagsalig sa Balaang Bata. Ang tao ay kapanganudoy dili alang lamang sa iyang personal na interes, kundi alang sa kayuhan sa tanan, ilaga sa mga kabus na nanatos. Gistalar ng mga bagong Hermano o Hermana Mayor ang magtiayong de las Piñas nga may pulis sa magtiayong Roble. Sugod karong adlaw, matag oras ang misa sa Basilica sugod alas 5 sa buntag hangtod sa alas 8 sa gabi. Ryan Sorote, News 5. Nagsabot ang mga assigned government agencies alang sa ilang mga responsibilidad sa pagsigurong luwas ang mga Sugbuanon ingon man ang mga turista sa umaabot nga sinulog. Mitambong si King Perez sa maong panagtigom. Si CCPO OIC Conrado Capa mo'y Task Force Commander alang sa seguridad sa sinulog. Ana sa heightened alert karong sa manahang Cebu City Police Office kay nagsugod na ang ubang kalihukan. Ug sugod karong Lunes ang tibok Police Regional Office ipaubos na sa full red alert. Gikan sa kapulisan, dunay 1,692 ka mga pulis ang ma-deploy alang sa mga kalihukan sa sinulog. Kapin 300 may idunga gikan sa kasundaluhan. Samtang gipanglantawan nga 3,000 ka mga sakop sa ROTC mo'y i-deploy sab sa mga kalihukan sa sinulog. I think we've enough. What the people cannot see are those in plain clothes. Of course, area also in Mango Avenue nga muna pinakabaga nga daghang tao somewhere in Fuente Osmeña and going to the sports center. So we identify the problematic area. So I think the members of the National Police also take note of that. So they're going to siguro augment more personnel on this problematic area, including the Sitong also. Gikumpirmar sa Executive Director sa Sinulog Foundation nga ilang giimbitar si Presidente Noynoy Aquino nga motambong sa Sinulog Grand Parade. Kung moanhi kini sa Sugbo, pag-iyon kini sa himuon niyang VIP route nga giplano sa kapulisan. Hinuon wapay kumpirmasyon ng Presidente labaw na nga magdunga ng sinulog ang pagbisita sa Santo Papa. Two big events happening one in Manila and here in Cebu. So there is a remote possibility that they cannot come during the Sinulog. But we always have plan B if in case they will arrive. As a matter of fact, it was discussed earlier. If in case they will arrive, they will have a road to follow.
Ipatuman na sab sugod Enero 12 hangtod 19 ang gun ban. Nipasiguro sab si Kapa nga dunay contingency plans kung dunay dagkong insidente o krimen nga mahitabo atol sa sinulog gawa sa pagduma sa crowd control sa kapulisan atol sa mga kalihukan sa kapistahan. We have a task force that handles that, like we have our mounted motorcycle riding unit. They will be in groups of 4 or 6 that can respond agad. Second, yung aming arresting team. We have our arresting team. Bisan pa man nga andam na ang kapulisan ug kasundaluhan sila mga security plan karong sinulog, hangyo nila sa publiko nga mokooperar kanila aron dili mabiktima sa mga daotang elemento pinaagi sa dili pagdala o dili pagsulog sa mga mahal nga kaptangan atol sa mga kalihukan sa sinulog. Please, those who will attend Sinulog, just refrain from bringing your expensive jewelry, necklaces, earrings, and keep your cell phones to yourself or in your pockets, in your bags, securely. Anyway, we will have hundreds of plainclothes, policemen, and undercover and civilian agents that will provide criminals. Okay? Karong Lunes, may deadline sa mga assigned police sa ilang mga implementing plan sa gitahas nga responsibilidad karong sinulog. King Perez, News 5. Mayor Michael Rama nangunay sa pagsusi o paghimo sa mga kausaban sa parking sa kadalanan. Gihimo kini sa mayor aron mas luag ang kadalanan panahon sa mga sinulog activities. Ang inspection giubanan ni Ryan Sorote. Sa matag sinulog, problema pirmi sa mga organizers ang pipila ka mga bahin sa ruta sa sinulog Grand Parade nga ilang gihulagway nga mga choke areas tungod sa kabaga sa mga tao sa dapit. Labing di problema sa Sinulog Foundation ang New Imus Road nga mapuno pirmi og mga sakyanan ug mga tao tungod kay atol usab sa Sinulog Grand Parade ang ilang fiesta. Dumugunon usab og mga tao ang Mango Avenue mo nga maglisod sa paglihok ang mga float ug pagsayaw ang mga sinulog dancers. Naiba na ng problema sa Imus ug Mango Avenue sa pagpatangtang ni Cebu City Mayor Michael Rama sa mga barriers ug pagpahawan sa mga sidewalk. Ngayon nga, division create restriction. So remove all the divider. Then you will have a space and you will have flexibility. Problema sa pirmi ni Mayor Rama ang kagubot ug kaot sa mata sa Fuente Osmeña Rotonda bisan gidili ang pagparking atol sa Sinulog Grand Parade. Soban nga mga sinulog activities, nagplano ang mayor sa pagpatuman sa parallel parking sa Fuente Inay sa naandan nga paagi sa parking. Walang implementan. Makita man mo diagonal. Buta nga paglaing nga sakyanan. Kung mag-diagonal, paano man ka? Pero gimo na siyang kanang straight nimo, line nimo. Ano ka? Nya strictly no double park. Pero sa imo Gito nang karon sa sitom ang sugyot ni Rama nga ilang gilauman nga mopaluag sa traffic sa Rotonda nga usa sa labing problemadong lugar panahon sa rush hours. Ryan Sorote, News 5. Ug mga adlaw ang Sinulog 2015 pinagi sa usa ka in-granding kick-off celebration. Unsay atong mapaabot? Andrea Patenya, Suginlimi. Senyor! Ang opening salvo activity sugdan sa usa ka misa sa Basilica Minore del Santo Niño alas 2 sa hapon ug pagka alas 3 isunod ang launching parade gikan sa Basilica padung sa Cebu City Sports Center. Guest performer sa launching parade ang out-of-town delegate gikan sa Visayas State University sa Baybay Leyte nga subsub na sa ilang rehearsals. Ipaygayon sa ugma ang Sayaw Cebu ug adunay award ang delegasyon nga labing bibo ug labing nindot ug presentasyon. Sa alas 6 sa gabii, dunay Sinulog Choral Competition Grand Finals nga sundan sa Sinulog Launching Program sa Fuente Osmeña Circle. Sugdan na sab ang Sinulog Idol sa maong gabii. Actually, rain or shine ta. Rain or shine. Tanaw lang nato siya. Kung kusog kayong uwan, that's the time that we have to atong call off nato. But kung kuha lang siya, walay storm signal, God forbid, so the parade must go on.
Karong Sabado, 1:00 sa hapon na sugdan ang sinulog sa kabataan sa lalawigan nga manukad sa Kapitolyo ug motapos sa Cebu City Sports Center. Samtang 1:00 sa hapon pagka-Domingo ang sinulog sa kabataan sa Dakbayan nga manukad sa Plaza Independencia ug matapos sa Sports Center. Nagkaduol na ang kompetisyon ug nagkabisi na usab sa practice ang mga contingents dinhi sa Sports Center sama niining contingent sa Labangon Elementary School. Since it's already 450 years celebrating the Christianization of our Senior Santo Niño, so our concept is also about Christianity. What we are aiming is to present, to offer the dance to our Santo Niño. If ever manggani makadaog, so it's already a bonus factor. Bisan sa way hunong nga rehearsals, wa gibati og kakapoy ang mga tinun-an. Sige, hindi ka kapuya practice? Dili. Ano man? Kay gisaya man tani para sa Santo Niño. O ba? Oh, Unsa man imong gipangayon ni Santo Niño? maing lawas. Ya, dili pa kamong pagsayaw karong Domingo. Karong Enero 14 adlaw Miyerkules ang Miss Cebu 2015 Coronation Night, inig Enero 15 ang Sinulog Idol Grand Finals, inig Enero 16 ang Sinulog Dance Crew Finals ug Sinulog Festival Queen Coronation Night. Petsa 17 ang Fluvial Procession ug 18 ang Sinulog Grand Parade, nasugdan og misa sa Sports Center inig alas 8 sa buntag, samtang ang parade magsugod inig alas 9. 7 p.m. magsugod ang grand finale ug ang grand fireworks display sa Sports Center ug doon na sa ilaing sinulog fireworks sa SRP pagka 12 midnight. Sa official brochure sa Sinulog Festival, lakip sa mga tips sa Adventure Survival Guide ang pagdaog tubig, snacks, tambal, payong, cellphone power bank ug waterproof case. Sa laing bahin gipaybaw ni Ballesteros nga okay ra gyapon ang ilang relasyon ni Cebu City Mayor Michael Rama, bisan pa man og gikumot o gilabay niini ang sinulog brochure kagahapon tungod sa nagkabaylo nga mga pangan sa department heads. Nasayran nga sa wa pagiprinta ang maong brochure, si Rama mismo ang mipirma sa pag-approve niini. So at the same time, the scheduled activities, the organizational structure also came from their office. So before we print it, we finalized it and he certified it na it's go for final printing. So Pero wala tayo problem sa tong relationship. wala. No, wala. Okay naman. The mayor is always like that. So he's a perfectionist. So Andrea Patenia, News 5. Puto Biniero 16 adlaw nga Biyernes sunod semana mao ang katapusang pagpanawat og mga registrants sa mga sakayan nga gustong musalmot sa fluvial procession. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Ang Philippine Coast Guard Cebu Station mao gihapon ang mudawat sa mga gustong magparehistro aron musalmot sa tinuig nga fluvial procession. Gilauman nga mas mudaghan pa ang musalmot karong tuiga, mao nga magbutang sila og daghan sab nga mga marshal nga ipakatap atol sa maong kalihukan. Kung sa mga sasama, mag-apply na ng SP para makapag sa Marina special permit para makapag-register na dito sa Coast Guard. So as of now, wala pa nagpa-register? Wala pa dito. Gipahibaw sab ni Villajuan nga alas 5 sa buntag sa Enero 17, sirad na ang Mactan Channel aron makapangandam na ang tanan sa dili pa mag alas 6. Buksan kini iniguman sa fluvial mga alas 9 sa buntag. Butyag sab ni Villajuan nga wa pay mga politiko nga nagpahibaw nga musalmot sa fluvial procession. About politicians, sir, may ano naman? Last year mayroong politician nakasakay doon sa Starcraft. Oo, meron doon. Ngayon sir, wala pa. Ngayon, sir, wala pang ano? Wala communication. Wala pa. Last year, doon sila sumakay sa Starcraft, hindi ko alam din eh. Pero hindi mawawala yan, si Mayor, mga other tourist, sigurado yan, sasakay. Isarili sila ang sasakyan yan. National politician, wala pang pasabi, sir? Wala pa. Huwebes sunod semana ipahigayon ang dry run sa galyon nga sakyan sa imahe ni Santo Niño. 7 ka task force may ginugna aron masigurong hapsay ang fluvial parade sa Sinulog. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gipagawas na sa sito ang mga rota nga siradan alang sa mga kalihukan sa Pista Senyor ug sa Sinulog Grand Parade. Kunon sa ning mga dalana, King Perez, Sugin Limi.
Wapay final nga rerouting alang sa sinulog kick-off parade ugma sa hapon. Kay matud pa ni Sitom Executive Director Victor Caindec, kinahanglan pang i-assess sa Sitom Board karong hapon ang gihimong Walk of Jesus kaganihang kadlawon. Sirada ng tibok Osmeña Boulevard gikan sa Basilica Minore del Santo Niño hangtod sa Fuente Rotonda sugod alas 2:30 sa hapon alang sa launching parade sa sinulog. Just to review the plans again, taking into context the procession this morning, and then trying to revalidate if we need to make changes. For example, as against last year to this year, what can we do better? It's generally just assessing all of these things. Cancelled sa pang-leave sa gatusan ka mga sakop sa Sitom karong sinulog. Sa vespera sa kapistahan, sirada ng mga kadalanan nga agian sa dakong prosesyon. Subay sa procession route magsugod kini sa Basilica Minore del Santo Niño, dahil moagi sa Osmeña Boulevard. Pag-abot sa Fuente, muliko kini padong sa General Maxilom Avenue, paingon sa New Imus Road. Pagkahuman moagi kini sa MJ Cuenco Avenue, hangtod sa Plaza Independencia, dayon mobalik sa Basilica. May pasidaan si Joy Tumulak, ang Sitom Operations Manager, na kuhaon sa otoridad ang mga magbabag sa kadalanan. Kiniaron masigurong luwag ang agyanan sa posisyon na siguradong ubanan sa libuan ka mga tao. Sugdan ang clearing operation sa inig alas 10 sa buntag sunod Sabado. I-clear, so bisan mga illegal structures sa kasagaran o hindi mamaligyan yung pagkaon, so appeal siya sa clearing before i-implement ang procession. So, muabli ang mga gisirad ang dalan pag-abot sa alas 7 o 8 sa gabi. Dayon sirad na nasab ang mga dalan nga maagian sa matagtuig nga sinulog carousel route. Alang sa Grand Parade ika-Domingo nga siradan sa alas 4 sa kadlawon. Naman ang clearing, i-close na mo sa mga railings ng tanang intersection. Once amo nang i-close ang intersection, that's the time na amo na sa i-turn over sa PNP. Mamahimo usab nga passenger terminal ug parking area ang South Road Properties sa mga musud sa Sugbo nga gikan sa habakatang Sugbo. Gihan ay pasab sa Sitom uban ng LTO ug LTFRB ang pagpalarga og mga bus nga mo'y mohatod sa mga pasahero kay magkuwang unya sa mga public utility vehicles anang panahona nga adunay plete nga 10 pesos. Dugang sa Executive Director sa Sitom nga lakip nga sirada ng mga dalan sa Governor M. Roa, Corner MP Yap ug Juana Osmeña ngadto sa Escarrio sa adlaw sa sinulog kay kining mga dapita mo'y labing dagsaon labaw na sa mga mag-inom atol sa pista. Last year, that was also creating a lot of risks to pedestrians because dahil mga ubog musaka pa doon sa Escarrio. King Perez, News 5. Supervisor sa mga cashier sa usa ka department store gipasanginlan nga responsable sa pagwagtang sa kwarta sulod sa vault. Leslie Caminada Vistil, sugin limi. Nabalhog dinhi sa Police Station 2 sa Cebu City Police Office ang usa ka supervisor cashier sa Robinson Supermarket Fuente Rotonda Branch. Gidakop si Edna Despi Camanse, human gipasanginlan nga mikuha og 200,000 pesos o $400 gikan sa vault sa department store. Matud pa sa hepe sa kapulisan sa Police Station 2 Fuente Police Senior Inspector Wildemar Chu, bugtong si Camanse lang ang mi-duty sa ilang department ni adtong Domingo. Matud pa nabiyaan ni Camanse sulod sa 30 minutos nga bukas ang vault o gibalik aron sirhan. Close ang vault, which is she is the only person have knowledge of the combination of the vault. Well, we can say directly that kanang command responsibility siya joy na ay responsibilidad kay siya may person, the only person who knows about the combination of the vault. And aside from that, this is a well secured place wherein they have only authorized person have this.
Gi-audit si Kamansi pagkalunis og didtong mi report nga nawad-an siya sa maong kantidad. Sa investigasyon sa management sa Robinsons, wa sila makatuong adunay laing tawo nga nangawat. Sa pakisusi sa kapulisan, why force entry nga ilang nakita. Kini ang hinungdan kung nganong si Kamansi ang gidudahan nga responsable sa pagkawala sa kwarta. Siya lang ang adunay bugtong access sa vault nga hipusanan sa kwarta sa mga kahera sa department store. Considering she is the head supervisor cashier, na diin ang naaniya in control ang pag-remittance sa tanang kwarta. So, nakita nato na dako kayo probable cause na naaniya ang responsibility and she have the control over it of that money, which allegedly she declared na nawala in that short span of time, a matter of 30 minutes na na-open daw niya ang vault. In my evaluation, it was very impossible for any person just to enter in that room without any key, or if they are not authorized, it would be difficult for them. Wa makadawat si Kamansi diyang gipahibaw siya ni Chu nga new bail ang girekomendar sa piskalya sa kasong gisang-at bato kaniya nga qualified theft. Gisuwayan ng tapagkuha ang habig ni Kamansi apan Just okay lang, less than 30. Adila ka mapansin mong side, ma'am, if manong ikaw ipasangilan ka ng pagpangawat? Ganun, napawagan na yung alin isipin at tomorrow nga ka lang kung makakatag ko yung matapang kung successful alin sa Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mga supplier sa produktong petrolyo mihangyo nga magkaagi sa ditol sa Lindogon, Sibunga aron makasupply sa habagatang Sugbo. Nagnihit ang supply sa krudo o gasolina sa habagatang Sugbo. Human na putol ang Dumlog Bridge sa lungsod sa Sibunga. Jinky Bargyo, Suginlimi. Nakigtagbo ang Kapitolyo sa duha ka mga dagkong supplier sa lana aron mapadali ang paghatod sa mga produktong petrolyo sa mga lungsod nga naapektuhan sa bagyo. Nasinati ang pagnihit karon sa supply sa lana, human naputol ang taytayan sa Dumlog sa lungsod sa Sibunga. Usa sa hangyo sa Shell ug Chevron nga kung mahimo tugutan sila sa mayor sa Sibunga nga makaagi sa detour sa Lindogon aron makasupply sila sa habagatang Sugbo. Kung imong ibi sa panginahanglan, kung usa lang ka truck, kaya naman siguro. Kaya naman siya, nalay arrangement sa traffic ba? Twice a week naman siya padagan. So, yun ani nga, medyo balangan pa sa lang ikaduha nga bridge, ato ikaduha nga lane. I mean, so, samot nga kinahanglan ta. Gipahibaw sa Kapitolyo nga gipaspasan na sa DPWH ang pagtrabaho sa taytayan sa Dumlog apan nadilatar ang pag-abot sa ubang mga materyales sa taytayan gikan sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Nagpadayon na sabkaron ang construction sa first lane sa taytayan o gitinguha nga mahuman kini sa di pa ang Fiesta Senior. Mahuman siya ang usa. Ang usa ka lane, pero ila pang i-assess o up to how much ang iyahang makarga. So, dili pa sad sila muingon nga malangan gud siya. Doon may delay perhaps sa kung ang doble gid mo istoryahan. Jinky Bargyo, News 5. Sa pito katinunan sa high school nga nasakpang naghit-hit og marijuana sa miaging tuig sud sa ilang tunghan, subling ipaubos sa in-house rehabilitation kay nagpositibo kini pag-usab dihang drug test. Leslie Caminadi Vistil, Suginlimi. Yung tanan, wa jud even Gibutyag ni Dr. Alice Utlang ang pangu sa Cebu City on Substance Abuse Prevention kun COSAP nga sa pito ka mga tinunan sa high school nga nasakpang naghitit og marijuana sud sa ilang tunghaan niadtong miaging tuig, upat ra ang mipadayon sa rehabilitation session nga natapos kaghapong adlaw. Apan gikasubo niini kay dihang subli nilang gidrug test ang upat, nagpositibo ang usa kanila. Niya out sa 7, 4 naman lang to ang siging nagtunga kay ang uban nag-transfer og school then doon na po iniundang niya out sa 4 happy kami kay tulo may graduate na no mahatagan mag certification sa ilang school but sad at the same time because one will be based sa evaluation will be recommended for in-house rehab. Ano man daw? Successive sa amo ang surprise drug test is still using.
Sa sunod buwan, sugdan sa COSAP ang pagpahigay ng random drug testing sa mga tinunan sa high school. Ilakip sa mga random drug test ang mga magtutudlo. Kay matod ni Utlang dili makiangayon nga ang mga tinunan ra ipaubos niini. Usa sab kini kapaagi nga mapakita nga usa ka ehemplo sa mga kabatan-unan ang ilang mga magtutudlo. Isa-isa ka school. And then, based sa guidelines, it's also unfair to the students only. So, it will include also the teachers. It's not only from in the schools, no, but including the different barangays and sa empleyado sa city government, including the officials, of course. Nasayran nga ang labing bata nga napaubos sa in-house rehabilitation, nag-edad og 11 anyos, kinsa giinong tigamitan og shabu. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Nangandam ang Kapitolyo alang sa pagsalmot sa Sinulog Grand Parade. Apan dili sama kaniadto, mas menos ang kandidad nga ilang igahin alang sa maong kalihukan. Jinky Bargio, sugin. Kini ang disenyo sa float sa Kapitolyo nga nahuna-hunaan sa artist sa Provincial Information Office nga iparada sa Sinulog Grand Parade. Ang tema niini mahitungod sa Santo Papa ug sa mga Sugbuanon nga nagkahiusa taliwa sa mga kalamidad nga nasinati karon sa lalawigan. Ang buhatan sa provincial engineer mao gitahasan sa gobernador sa paghimo sa float. Dili pa matino kung pila ang magasto sa governor's office alang niini. Prior approval that we will participate, that we will have participation in the Mardi Gras. Matod ni Ethel Natera nga tigpamaba sa Kapitolyo, nagawas sa float doon na sab sila'y dancing contingent nga langkuban sa mga empleyado. Sa nanglabay katuigan, di mo menos 500,000 pesos ang gigasto sa Kapitolyo, apan karon ilang giklaro nga dili na sama kaniadto ang ilang gastuhon. Nakapangutan na namin og 15 ganahan mo sayaw within the Capitol. Mga empleyado, muhalad sila og sayaw para sa Santo Niño. Pero dili na may makuha og lain mga dancers ang mga Capitol na lang nga employees. Jinky Bargio, News 5. Laing surog gasab ang miulbo karong hapon sa may sitio kanaa sa Barangay Guadalupe duol sa Singson Village. Dali rayno nakaresponde ang kabumbiruhan sa dakbayan sa Sugbo. Pasado alas 2 na dawat ang alarma sa sunog ug nakontrolar mga alas 2:49 karong hapon. Giisa kini sa second alarm human masunog ang siyam ka panimay ug usa ang partially damaged. Dunay gitabang nga usa ka babay kay hapit ma-suffocate tungod sa aso nga iyang nahanggap. Padayon pang gisusi sa kabumbiruhan kung unsa gyud ang hinungdan sa sunog. Giingong nagsugod ang kayo sa panimay ni Laxley Lopez. Gibanabana sad nga mukabat og 150,000 ang inisyal nga danyo sa sunog. Isang balay do. Gisugdan na kagahapon sa hapon ang labing unang rehearsal sa mga dancing inmates sa Provincial Cebu Capital Detention and Rehabilitation Center sa ilang sayaw nga giandam alang kang Pope Francis nga bubisita sa Pilipinas sunod semana. Andrea Patenya, Sugin Limi.
kantang We Are All God's Children ni Jamie Rivera nga mausay official theme song sa 2015 Apostolic Visit sa Santo Papa sa Pilipinas, mausab ang tukar sa labing bag-ong sayaw sa CPDRC Dancing Inmates. Ang ilang choreographer gihapon nga si Vince Rosales maoy mitudlo kanila. Bato ni Vince, target nila nga mahuman ang ilang rehearsals sud sa duha ka adlaw aron mapasundayag kini officially ugma sud sa maong pasilidad ug i-video ang ilang performance. I-upload ang video sa YouTube aron makuha ang atensyon ni Pope Francis ug makumbinsir nga mobisita sa Sugbo atol sa iyang papal visit. Batud nila, kung nakahigayon si Pope Francis sa paghugas ug paghawak sa mga tiil sa mga inmates sa usa ka detention center sa Roma, di ang posibilidad nga makabisita sab kini sa CPDRC aron makatan-aw sa ilang sayaw. Mo pasalamat mi sa naabot sa Dancing Inmates na mo. Niya mo nga I hope nga mo ani sa dang Pope sa Cebu gyud. Mo ginamon tuyo sa Dancing Inmates kay para sa taga Cebu sad nga apektado biya sa Kuan malipayon mi murag kuan kay sa mong dughan nga makasayaw mi para niya. Kay my whole life murag karon na jud ni mahitabo. Nga pasalamat ko nato sa Espiritu kay magkasayaw ko para niya. Ug doon na pagyoy hirit nga prayer request si Evelyn gikan sa Santo Papa. Then ako sa gusto sa nako ipabot niya nga tabangan sa niya ampo nga makalaya. Gawa sa pagsayaw sa We Are All God's Children, plano sab nilang mo insert o gamay nga sinulog dance ug sa katapusan nilang presentasyon, pormahon nila ang naong sa Santo Papa. Ang among last ani nami ipagawas nga naon ni Pope basta na mi surprise ani nga makita niyo puhon nga mahuman na mo ang tanang sayaw. Matod sa mga dancing inmates, bisan og di maapil ang Sugbo sa itinerary sa papal visit ni Pope Francis dinhi sa Pilipinas, okay lang nila nga bisan og makita lang sa Santo Papa ang ilang sayaw bisan sa internet man lang. Ang importante nga ilahang mapasundayag ang ilang dance of gratitude alang niini. Andrea Patenia, News 5. Giandam na sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo ang dapit nga himuong devotee city o ang temporaryong kapuy-an sa mga dumudoong sa Santo Niño subay sa umaabot ining kapistahan. Ray Pasaporte, sugin ni May. Panto kining dapit sa kampanya maritima nga himuong devotee city. Usa pa butangan og 120 ka container vans nga hakuton ugma gikan sa per area. So hopefully human naman nato og patag karon nagpabantok na sad ta. Unya, karong Friday, magsugod na ta og hakot sa atong container vans. Matud ni Cabarubias, kung maplastada na ang tanang container vans, limpyuhan kini sa Bureau of Fire Department, pinaagi sa pagpasirit og tubig, kay basin og baho ang sulod niini. Aron inig-abot sa mga dumuduong, andam na kining puy-an og pipila ka adlaw og first come first serve basis ang patakaran. 120 container vans, we are expecting about 3,000. 3,000 individuals? Individuals. And then ang ato na di man gini first class accommodation ato ang manidang higdaanan manguha sa mig karton ron sa atong mga katong dunay itong mga establishment at mga malls. Mahimong makaluto og pagkaon ang mga deboto sud sa container vans. Monitoron unya ang 3,000 ka individual sa Devotee City. Ug dunay mga pulis nga mobantay kanila aron dili na masubli ang nahitabo sa miaging tuig nga dunay naghit-hit og marijuana sud sa container vans. Ray Pasaporte, News 5. Duha ka weather systems ang gipanid-an karon sa buhatan sa Pag-asa, Visayas. Usa niini dunay posibilidad nga mahimong labing unang bagyo sa tuig nga mosulod sa nasod. Andrea Patenia, Sugin Limi. Ang
Ang usa ka cloud formation bag-o lang misud sa Philippine Area of Responsibility kaganihang buntag ug maoy hinungdan sa pagdag-om ug pag-uwan-uwan nga nasinati karon. Gani duha ka rainfall advisories ang gi-issue sa Pag-asa. Kaganihang alas 11:25 sa buntag alang sa mga lugar sa Lapu-Lapu City, Cordova ug Camotes Island nga makasinati og light to moderate rains sud sa 2 ngadto sa 3 ka oras. Ikaduhang advisory gi-issue pagka 12:30 sa udto alang sa mga lungsod sa Sibonga, Argao, Dumanhog, Ronda, Alcantara, Mualboal ug Barili nga makasinati gihapon og light to moderate rains. Ang cloud formation nga naasud sa Philippine Area of Responsibility karon tungod sa usa ka wind convergence. Ang epekto niini mulanat pa og 3 ka adlaw ug dunay 50% chance nga mo-develop kini ngadto sa usa ka low pressure area. Convergence, kaning wind convergence, hangin ng amihan ug hangin silangan nag-abot different characteristics. Nakamugna og mga pagpanagom. Samtang dunay laing massive cloud formation nga gimonitor ang Pag-asa mga 2,000 kilometers gawas sa Philippine Area of Responsibility. Gi-classify na kini karon isip usa ka weak low pressure area. Dunay posibilidad nga mahimo kining bagyo nga pangatawgon unya ug amang. So we are still continue to monitor this, kung saan ni characteristic niya, kung saan mahimo nga development niya ni, kung mahimo ba siya bagyo or dili. Tungod sa sunod-sunod nga mga bagyo, gilusad sa Department of Interior and Local Government ang Operation Listo alang sa pag-apod-apod ni ining disaster preparedness manuals ug tarpaulin posters sa mga mayor sa nagkalain-laing LGU sa nasud. Unang gitigom ang mga DILG regional ug provincial directors, mga sakop sa kapulisan ug kabumberohan nga mauna-un niyay muapod-apod ug mupasabot sa maong mga manuals ngadto sa mga mayor. Improved version kini sa karaan nga manuals nga gipanghatag, sanglit nag-awhag kini sa mga mayor sa pagpangandam na daan kun dunay weather disturbance nga na-monitor ang Pag-asa bisan og layo pa kaayo kini sa Philippine Area of Responsibility. Because kuan man god sa una ang mga LGUs are just driven or triggered ang action sila by the storm signals. Ba? Kasi makadungog kag mayor miingon malayo pa man ang bagyo, okay lang mi. Pero karon ang atong gi-advocate sa mga mayor nga bisag malayo pa ang bagyo o moagi gyud ang bagyo sa imong lugar, the eye of the typhoon. Mo gitawag nato nga Charlie. Kinahanglan jud ka magandam. Mabasa sa manual ang guidelines nga kinahanglan nilang buhaton before, during ug after a typhoon. Duna sab kini equipment checklist ug lista sa mga kinahanglanon nga personnel. Apil sab sa manual ang guide kung unsaon pag-access sa Project NOAA ug sa Pag-asa website ug kung unsaon pagsabot sa nagkalain-laing terms nga gigamit sa Pag-asa sama sa rainfall amount in millimeters aron ila kining mapasabot sa simple nga mga pinulungan ngadto sa katawhan. Andrea Patenia, News 5. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita. aksyon!